nga nagplak pagsakop sa mga lugar nga duol sa baybayon. Ug usa niini kining maong lugar. Busa aron malupig kining maong mga bandido, nagkahiusa ang mga lumad sa paghimo og mga senyales sama sa pagsinggit o pagsaba-saba talimad-on nga taliabot na ang maong mga muros aron sila makapangandam sa pagdepensa ni ining ilang minahal nga lugar. Ang mga muros misulong tinuod, apan wala sila magmalampuson. Wala sila magmalampuson tungod sa pagtinabangay o pagkahiusa sa mga katawhan. Sa paglabay sa panahon, ang mga lumad o ang sakop ni ining lugar nag-anam og kadaghan. Busa ang mga lumulupyo nagpulong-pulong aron sa pagpili og usa nga parte ni ining lugar ang himuong lungsod. Adunay duha ka tawo nga maalamon nga naghatag og suhestyon diin ang imahe ni Senyor Santiago isakay sa usa ka kabayo ug padaganon gikan sa katimugan padulong sa amihanan. Ug usa kini mohunong mao ang himuong lungsod. Kini ilang gihimo ug ang maong kabayo mihunong dinhing lugar. Niabot ang panahon nga kining lugar ilang ginganlan. Ginganlan kini og Albufera. Aghang tubod sa nga matinaw nga nidakay sa lugar sa Espanya. Sa paglabay sa panahon, ang Albufera na himong Albuera. Albueranos, magsadya kita, maglipay ug magmaya, sugaton ug sublion nato sa masigarbong pakpak, kay muarang kada na ang mga mananayaw sa Balogon National High School. Viva Senyor Santiago!